Mag-inahan sa Valencia City, Bukidnon, patay, human nga giingong naanod atol sa flash flood sa Valencia City, Bukidnon. Kapindupenta ka magbanay sab ang gihikling sa Cagayan de Oro City, gumikan sa baha. Ani ang report. Wala na'y kinabuhi diyang nakuha sa mga miyembro sa City Disaster Risk Reduction Management Office sa Valencia City, Bukidnon. Kining mag-inahan nga giingong naanod atol sa flash flood sa Purok 6, Barangay Bagong Taas. Ang mag-inahan wala na kuno nga maluwas sa mga rescuer tungod sa kakusog sa baha. Sigon ni Mayor Azucena Huervas sa Valencia City nga naglatag na og pisi ang rescue teams apan wala na natabang ang 63 anyos nga inahan og 28 anyos nga anak nga babae. Tungod sa naanod na, dili na nila makuan kay ang ngit-ngit ang ilahang ni naman sila yung mga gamit ng atong rescuer. But moraglit na. Sa video nga gi-upload sa netizen nga si Lou Porras Merlas, makita pa kung unsa kalawom ang tubig baha sa Lower Sugod, kung asa halos tanan unang andana sa mga panimalay na lubog na sa baha. Gani ang usa ka lalaki nakuhaan pa og video nga galangoy sa kalawom sa baha. Sobra gatos ka magbanay gikan matud pa sa nagkadayang purok sa 7 ka mga barangay sa Valencia City ang apektado. Sagad kanila gidala ngadto sa mga evacuation center sa nagkadayang barangay. Gimando na sab sa mayor ang paghatag og daliang tabang ngadto sa mga nabahaan. Padayon pa nilang ginasuta ang kinatibuk-ang damyo sa baha. Dili man nagkulang po ang ato ang LGU sa pagpasabot sa ila nga basta magsirin na gani o kapawat pasabotan na og magsirin na ta, something wrong na gyud na. Manggawas na gyud sa atong balay kay mo na ipasabot basta baha. Samtang sa Cagayan de Oro City, murag na sapa diri sa moa. Daw nahimong suba na kining kadalanan sa Puerto Public Market human nga sagunson ang pagbunok sa kusog nga ulan. Tungod sa kakusog sa sulog sa tubig, makita na ang ubang kagamitan nga naanod. Ang ubang tawo sa lugar, midiskarte na lamang aron dili mga anod ang ilang kabtangan. Susama sab ang nasinati duol sa panimalay ni Angeline May Balok. Sa iyang kuha nga video, makita ang paspas nga pagsaka sa tubig nga daw hapit na mutupong sa ilang atop. Tulo ka mga barangay ang nabahaan sa Cagayan de Oro City, nga mao ang Barangay Bugo, Puerto ug Agusan. Sa tala sa CDRRMD, anaa sa 91 ka magbanay gikan sa Barangay Agusan ang daliang gihikling ngadto sa evacuation centers. Mitabang sab ang Oro Rescue 911 aron madali ang pagkuha sa mga residente sa lugar. Ganinang buntag verify po lang natong mga kauban sa CSWD para sa dugang mga ayuda o sa pay mga tabang at hindi pa abot sa ilahan. No? And pasalamat sa mga barangay officials ni sanong po sa itong panawagan o nitabang po sa itong pag-monitor gabi. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.